Paminaw ha? Paminaw. Oh, tanawa ko. Di ko ganahan mo. Kay ana ra kagamya. Ana ra? Oh, dako bang at gali mo? Ha? Di ko ganahan mo. Di mo tugyan. Sumangita kong apam dito kay ana kanak. Ah! Buyong Mix TV. Kuya ni. Sige tagpangahoy. Uy nya. Tung asawa sige pagwapa. Sige pag-order ng sa online nga mga lipstick, mga pagwapan, mga eyebrow, palit pa og pante, bra. Daghang gyang mo. Di mo tabang-tabang sus. Itan nga asawa ha. May lagni naglungag ron. Abot nako, wa gani may labay kaldero. Ayon ang asawahan ni. Abot ako ang sige paturog bagno sa iyang naon. Yaw-yaw na po nilon. Kung sa buhato ning asawang sige pagwapa, way laing mahimo. Love. Sama na kalungag na ka? Ang nagibitay lagi dire lagi bag lagi. Nani daghang dolar? Ha? Ika ba yelo bang dollar anak? Ita ni wa lagi ni. Sama galero. Susud. Ita ni. Uy! Sa sige lang kag kupay na ang imong marisip mo. Unsa man daghan man imong istorya din ako eh. Di ayo. Sige lang kag pagwapa niya wa tay ani makaon. Sus ni mo oy. Wa man kagalungag ngating paniudto na. Gutom kayo gikan ko na nga hoy. Paglungag sa dito oy. Kay Kita ni mo. dami na buhi ko. Oo, nakunkuan ko kafam para na eh padalan diri kwarta. Para na ako'y kwarta. Sige kag pangahoy pang taligya ng mga kapoy Sige kag sige kag pa-order na ko pante, bra, lipstick, eyebrow. Napay para ana-ana sa imong buhok. Wala na moy boy ka? Paita ni mo oy. Mamoy boy ka? Di ka galungag. Naturo buhi ka na ko kay asawa ko nimo. Oh no! Kita yun ni mo. Makakulta ka na sisig ka na ana mo imong kilay. Buta ko kay mang apam ko. Ita ni mo eh. Apam. Sig apam diha. Wa man gini linungag diha. Paglungag Itan. dito, isa pa diha. Palungag sa dong ka. Lungag dito ko. Lungag dito. Away, meringoy ha. Di ko maglungag. Ako kapoy kay kugikan ko nang hoy perti na ko singuta gani oh. Wa jud ka nagunahon na nga. Ako nangahoy ko dito man lang malipay ta nga. Nikabon to sa balay. Nanay linungag. Namo gikan undi agoda ay. Kuan ta ka. Oh, Bungot sa kagan. Hilaw pa man eh. Ato ning kilawon. ning aga dito. Ito sa nimo imo ni palung. Dapat ikay mo lungag kay asawa ko nang asawa ganita kay aron nay mo lungag na to nay mo hikay ba. Oh. Imo pa kung malmalon ay kagabi, malmalon pa ko ni may buntag ni. Kaya maglungag dito. Paita ni kuwang-kuwang ta oy. Kuwang-kuwang sa kargada. Atong asawa. Magloko gyud. Baan mo uy. Sige lang ang kuha na ng mga apam-apam niya. Ito gitaan ni. Ay pag mahilom ka na tawagan ako kung apam. Mukuan ko ani sa ama to inadunggan ako sa radyo nga. Unsa to siya? Buskro. Oh, sige tingin mo para kondisyon ba? Okay, sige. Ikan sa wako. Ayaw. Lupi gitaan eh. Makakuan na ko makakwarta ko kung palit ko ani pa busko para kusgan kay ba para ato unisang nabang ismiring mo nga makatagbaw hindi mo lang nga muundang lang og moinom og tubig tilawon jud Pati sa baan mo din ha oy. Pati sa baan mo. akan na ra sa baan na ka Oh, gipulaan ko na sige yaw-yaw nimo. Kay balo ka ano dili ako ganahan nimo? Ha? Unsa man? Una sa tanan. Paminaw ha. Paminaw. Oh, tanawa ko. Di ko ganahan nimo. Kay ana ra kagamya. ana ra Oh, dako bang at gali mo? Ha? Di ko ganahan nimo. Di mo tugyan. Kailangan kong Sumangita ko apang dito kay ana
anak, Upang malaman mo, ikaw